Sulod ining santos nga misa karon, pasalamatan nato ang Dios nga iya nagyud ta nga gitagaan og bag-o nga magbalantay sa karnero. Ya siguro nakailan na mong tanan niya si Pope Leo the 14th. Ang iyang ngalan si Francis Robert. Ang akong amahan Francisco. Ang akong ngalan Robert. Anyway, pasalamatan nato ang Dios. Dali ra na tungod sa atong pag-ampo, dali ra nga napili ang atuang bag-o nga Santo Papa. Bag-o nga maayong magbalantay sa karnero. Karong Domingo ha, may na lang ko nga karong Domingo ha, tungod kay ang atong misa anticipated man. Anticipated Mass, misa na kani para ugma. Karong Domingo ha, 4th Sunday of Easter, gigahin nga Good Shepherd Sunday, Domingo sa maayong magbalantay sa karnero. Naibalo mo ang magbalantay sa karnero, kumon kaayo nga talan-awon dito sa Palestine sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Muna ang sagad trabaho sa mga tao o gigamit kini ni Kristo nga larawan sa iyahang relasyon kanato nga iyahang mga katawhan. Si Jesus mao ang maayo nga magbalantay sa karnero. Kita nga iyahang mga katawhan mao ang iyang mga karnero. Ang maayong magbalantay sa karnero, dunay duha ka role. O inunta duha ka kaakuhan. Duha ka trabaho. Una, siya protector. Tigpanalipod sa iyang karnero. Second, ikaduha, siya kumpanyon. Siya kauban, kuyog sa iyang mga karnero. Unahon nato ang iyahang trabaho isip protector, tigpanalipod. Unas tanan, ang sibsibanan sa mga karnero, open space. Ug mao kana nga mahitabo nga samtang nanibsib ang mga karnero, atakehon sila sa mga bangis nga mga hayop pananglitan, lubo. Ang maayong magbalantay sa karnero, panalipdan gyud na niya ang iyang mga karnero. Gani iya gyud nga pakamatyan kung gikinahanglan. Usahay pod, daghay dunay mga kawatan nga gusto kawaton ang iyahang mga karnero. Tulisan. Ug mao kana nga panalipdan gyud pod na niya ang iyahang mga karnero. Pakamatyan gani kung gikinahanglan. Ikaduha nga role sa maayong magbalantay sa karnero mao, siya kumpanyon sa aton giingon. Siya kauban, kuyog sa iyang mga karnero. Gikan sagad, no? Sagad, gikan sa pagkabata, hantod sa iyahang pagkatigulang. Mao na ni ang trabaho sa magbalantay sa karnero. Mao na ni ang iyahang hanap buhay. Mao na ang iyahang kabuhian. Ug mao kana nga kung kauban siya sa mga karnero sulod sa dugay nga panahon. Mailhan na gyud niya ang iyahang mga karnero sagad
ginatos ang iyahang karnero nga atimanon. So nailhan na gyud niya ang iyahang mga karnero ug ang iyang mga karnero nakailan na pod niya. Inig kahapon sagad, inig kangit-ngit na, hipuso na niya sa alad ang mga karnero. Nyaon say picture sa alad sa mga karnero. Mga bato nga tambak-tambak giparil or giparil, mga 4 feet kuno ang gitason. Nya walay pultahan ingnon ta. Kinsa unsa may pultahan, nalay open space, nalay opening sa usa ka bahin. Nya mao na ni ang sudlan gawasan sa mga karnero. Unsa himuon sa maayong magbalantay, wa may pultahan, inig kagabi muhigda siya sa open space, magbalabag, aron walay makagawas nga karnero, wala po'y mga daotang or mabangis mananap o kawatan ang makasulod. Sa lakton nga pagkasulte, morag siya ang guardia. Pagkabuntag na pod, iyang giyahan ang mga karnero padulong sa sibsibanan o padulong sa tubig nga ilang kaimnan. Pag giya isip giya, magamit mo, kuha na siya mo taghoy. Unya ang iyahang mga karnero, pagkadungog sa iyahang taghoy, makaila nga taghoy kini sa ilang maayong magbalantay ug mosunod sila. Dili sila mosunod og laing taghoy kanang fake nga taghoy. Ang ilahang sundon ang taghoy gyud sa ilahang magbalantay. Nya usahay mahisalaag na dunay mga kardero nga mahisalaag ug mo subay sa sayop nga direksyon. Unsay himuon sa maayong magbalantay, kawitan. Naman na sila'y sungkod nga gidaladala. Ang sungkod nila dunay sanga sa tumoy. Although dili hait, aron dili masakitan ang karnero. Naagani mo bulag, kawitan sa maayong magbalantay. Nya, mahitabo pod, pagkahapon na pod, hipuso na pod sa magbalantay ang mga karnero. Nya, ihagod ng ihapon, tagsa-tagsa. Kada sulod sa bakante nga space, ihagod ng ihapon. Nya, kung iyahang mabantayan nga kulang, 100 siguro ang iyahang karnero, o niya 99 ang iyahang ihap. Iyahang biyaan ang 99, kay iyahang pangitaon ang usa ka karnero nga nawala. Di ba gigamit na ni Kristo nga larawan na ay makasala na iyahagon ng pangitaon ang nakasala, dadon pagbalik sa turil. Ug kung masakit ang karnero, alimahan gyud na sa magbalantay. Pareha sa inahan nga kung masakit ang anak, iyahagon ng alimahan, kuyugan. Mao ni ang larawan sa relasyon ni Kristo kanato nga iyahang mga karnero. Gihigugma kita sa Dios. Iyahagid ang pinalangga na ug alimahan ta, bantayan ta, panalipdan ta niya. Ug kung kikinahanglan pakamatyan. Ug mao kini ang gihimo
ni Jesus. Mao kini ang gihimo sa atong maayong magbalantay. Nindot ipangutana, kita, kumusta man ta? Kitang mga karnero niya, kumusta man ta? Diba giingon dito nga ang mga karnero makaila sa tingog sa ilang magbalantay, nya mauragyoy ilahang sundon ang tingog sa ilang magbalantay. Kumusta man ta nga mga karnero? Unsa man ta nga klase sa mga karnero? Naminaw ba ta sa tingog sa atong maayong magbalantay? Basin biya og laing tingog ang atong gipaminaw. Pareha karon tingog sa mga kandidato. Sahay ang tingog nila mo'y atong paminawon. Ang tingog sa Dios dili nato tagdon. Ang Dios sa Jesus mao ang maayong nga magbalantay. Dili fake nga mga magbalantay. Nailhan nato, nakita nato sa unahan unsa ang hiyas sa maayong magbalantay. Hinaot ta nga niining panahon sa eleksyon, tingog. Ang atuag yung pilion, mga maayong magbalantay. Na? Mga maayo unta nga magbalantay ang ato ang pilion. Aron dili ta ang atong kinabuhi dili magkaingon-ingon. Hinaut unta nga nining panahon sa election, magpabiling kitang mga maayong nga karnero sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Ang iya untang tingog, ang ato ang paminawon, siya unta ang atong sundon. Amen.